So doon lang kayang dagat re guys, no? So muna sila ako mga kaubanan guys. So kung kisay ganahan na ning ayutaw nindot kistanan. Katunangan do nga makapalay og beach clat. No, opportunity na kainin nato. No. Na buhay probinsya guys, oh, nindot kistanan. Kini siya mo ni siya gay tag-iya, nya kini may tigsilhig yang gibantayan. Gibantayan niya si ma'am kay tingag di mo tiwas og silhig, di ba ma'am no? No. Og dili awang kondisyon tanawa guys, oh, iyang gigbantay mo. Di kay ka mo tiwason, guntingon kita ka. Muna perti panilhig. No. Why unay sir? Oh. Naasod guys sir para sinsa. Ay na kay mamunga no ning ulit. Kaliwat din to bagay asuhan man. Na harbison. Oh, natin maani pohon ba. Ang problema ni pag kisa ato isprehan. Isugan lulaw na bae nagsundang pag abot gid mo nagkuha na sa ismiril. Amoy halampa din. Ah, lampa din. Ay daw na sir. Adi aka na ramang imong bairan atong tan-aw ho. Hait ra kay tanan. Pila ni katuig tabaya la? Dala. Hmm. Wapay tay gira gibuhat sa So, kuhan. bugayan ano? Di mo ko na way World War II. O wapa. Ano? Oh, nahuman ang World War II ani nahuman na. Dugay ni mo tubod, dugay ni mo ubsan la. Di man gyud maupsan. Ha? Tinuod ay dako apro. Ubay-ubay na nga minyo diri makaabot ka naman laba ba ug ka nang katum katong magpasikat ba mo itigtimba sa og naman laba ang daga, no? Mao man yan na probinsya o nya. Wala. Lamat na. Balik lang ron. So nindot kayo guys, danghay kayo mga mangga, no? Dagan ko guys, kagibiyaan ako. Oh. Ano? Guys, oh nindot kayo guys, ang area na to, no? Nandito yung lugar. Kuha ay beauty guys. So nindot kay guys, napay mangrove, no? Ang naka-advantage ning mangrove guys, kay kung magbagyo, nagsingalong pa mo diri dapit, ang sapikas nga way mangrove, suwa na naghipos na sila mga balay. Higot-higot na oh. Depende sa taon sir. Buwan Oh. buwan ka na ang taon. Depende. Ay, maabot na rin. Sa dito ra sa dagat. So nindot kay guys, no? Nindot kay lugar. So ingon ani atong kinabuhi sa probinsya, nindot ka ano kay Pagkabog no rin dapita. Yung maninaw ang kinaiyahan. So guys, nindot yung guys tanan diri, no? Naani siya sa Manyo San Remigio. Ano nga ligo nga bata do. Pagkanindot sa kinabuhi. Pagkanindot sa kinayahan tungod may kinabuhi, no? Lingaw kay mo bata, sila-sila ra dito. Di ako tob.
Magdiri ka na pa may akin may plug da. Kanira tali. Kanira may baro kanang barugang ayan dapit. So kuyo mi garo guys ang mga kaubanan no, di ami kuan re. No, tan-awon mi na ni mga beach lot. So nindot kay siya guys, ang area no. Itos unahan. Yan ang mga agukoy guys, no? Naada kaking agukoy oh. Akong pukusan ha, tanawa ninyo na agukoy kana naglihok-lihok ba. Igduol mo manago ni sila. No, naganom ng pangawa. Nakopra ko gagokoy ma'am. So kanin nyo makita guys, kaning mga pagatpatan, kaning nindot nga yuta, lahos karsada. O kaning namarog. Ang tagiya na ni kato may tagiya. Yan ana ko nga. Kato nyo nakita itong manggahan. Katong daplis karsada o kaning pagatpat iyan is tagiya. Oo. Kato nagpuputog sanggot. Taga dinhi gina. Oh, ano na ba? Thank you. Muna trabaho sa probinsya guys oh. Og masuko sa bana ang kahoy pahimungtan. No, sig tagud-tagud. Oo, suko sa suko sa bana. Oo. Agaay kay ni. Ngahoy ba sugbaan og 2 ka kilong baboy no? Lingkod-lingkuran lang. Barato ni isda resa tating labi na karon pa yung summer no. Unin do ta sugbaon na sir. Oh. Tuan na? Dati. Mahal naman ito, may apelyido na igabot sa mo. Usahay siya. Pila ni kilo na ni sa lagaw siya. Kuha na sir. Kuha na 300. Mahal lagod siya. Kuha magula San Remigio mo gikan. Basta na apelyido San Remigio, mahal gina. Dili barato no. Tumo na siya mangrove kay mga bag-o pan tubo guys oh. Imo makita ang mangroves lahi ras tao, ang tao duha may tiil, ang mangrove daghanan tiil oh. Mga gamot no. Kani mga bata guys naabot guys kaon ay tuyo na ni kahuman. Gutom naman sila layat oh. Ha? Ang pan San Sako pa naman yun, no? Oo. Dapat barangay din kan. sityo. Sityo no. Ang biyasong barangay. Sityo. Manyo na mong brand. Kanang food ko lay pa rin no. Daghas to lambay tong food ko nakapalit mi tog lambay so naka adto mi. Yun na ang pulse na matag ba. Pabuntag sayo. Oo. Na klaro na kay Bantayan Island ay ang Santa Fe. Dapat oh. Santa Fe bitaw na nakita ka to ilang beach house kanang nadul pantalan nga ko ano. Oh, kanang puti kay nga nay mo na idol pantalan nila nay. Ay Bantayan Island. Oh, Bantayan Island na sa Santa Fe. Hindi mo to na kay atong padung sa Dire agnaya, doon na agnaya unahan jud tay.
Aw karnasa tos pikas bigi ka na bantayan to. Kana bantayan na ilan na. Ako gihan kay mga bata dre guys. Usa ka putos pahan suhol kada duha ka pasaan sa kahoy. Adi na di mo dawat og paday. Pila? 5 na ginato to mga bata no. Itim ka po.